Mayat sa no ibijok ti agko gabyon ta kita ano mayat ti pinaggarden ko. Talaga Bao, tingnan tope. gabyonan mayat sa no ibijok ti agko gabyon ta kita ano mayat ti pinaggarden ko. Basta set up na. I-timer ko man. Naka-timer ata. Tama. Nagsama mo di timer na. 1. Gago! Ano mo ba? Video Aggabi na natin yung Ibagamat Damo ki gabyunin na kon. amo nga rin taga kini ato ti video na eh. Tigati. Apay ko matagabyonan ka. Kaya gagapo ko mga gabyonan ka. Kuna ag-video akta aggabyona apay data ka naman. Awang ka lang tatait ta. Ner gusto taon sa amin. Kita aman eh video ak na oh. Kuman ang ibagamat Awang ka tatait ta ka sa mga ibaga. Paita. Tawa ka na. Nagadun ko awang ka tatait ta. Oh tatatayin nagkuaktin na pangkata. Kinagapo ak nga rin ijay ni nagkasasya ya. Tapos tabasonin na. Tapos biltain na nga gabyunin. Apay ko matagabyonin ka nga eh. Gabyonin ka, ibijok pa eh. Talaga. Bao, tingnan tope. Gabyonin ka. Wala, balik-balik. Aya po, aya.